Usa sa 8 ka mga bag-ong natudlong collector sa Bureau of Customs gi-assign karon sa adwana sa Sugbo. Usa siya ka retiradong general diin iyang giangkon atol sa labing una niyang press conference kagahapon nga lahi na nga gubat ang iyang atubangon sa buhatan sa Bureau of Customs. Ryan Sorote, sugin nimi. Bilingkod na isip bagong district collector sa Bureau of Customs Port of Cebu, si retired Brigadier General Roberto Almading kagahapon. Usa sa iyang gipasalig nga buhaton mao ang pagbatok sa korupsyon sa among buhatan. Apan iyang giangkon nga dili sayon ang bag-o niyang tahas hilabi na kay wa siya kasinatian sa maong trabaho. Bisan pa man gipasalig ni Almading nga kun di niya hingpit nga masugpo ang korupsyon, iya kini maminusan sud sa iyang pangatungdanan. Let's pray to them that God will give them a very long life. Then we also pray, sana bigyan mo din ng medyo mahal na sakit. Tama mamatay sa maubos na yung pera niya. Giampuhin noon ni Almading nga hunungon sa mga korap nga kawani sa customs ang ilang mga illegal nga kalihukan og maghinuso sa ilang nabuhat. Kadtong makasa, iyang gisaad nga pahamtangan gyud og tukmang silot. Grabe yung, I thought, yung pressure ng combat, that is the biggest challenge. Hindi pala, wala pas kumingking. The pressure is different. Documentations. Dugang ni Almading nga mas lisod karon ang iyang pagka-district collector kaysa iyang pagkasundalo sud sa dagang katuigan. Mas lisod matod pa ang gubat nga iya karong atubangon kung itandi kaniadto diin kailasya sa mga kaaway. Si Almading ang usa sa 8 ka maretiradong general nga gitudlo sud sa customs. Gimakakinuon ni Almading nga dunay militarization nga gibuhat ang gobyerno sud sa maong buhatan. Pwede bang sabihin kung when I transfer there, when I assume my position until today, I can feel my civilization. Ryan Sorote, News 5. Nagpaabot karon ang mga senior citizens sa dakbayan sa Sugbo kung kanusa nila madawat ang katapusang hugna sa ilang financial assistance karong tuiga. Apan posibleng dili sila matagan karong panahon sa Pasko. Wa say siguro kung dunay bonus ang mga empleyado sa Cebu City Hall. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Buot ni Executive Assistant Attorney Joey De Luz nga dili na lang ihatag ang kubrahunon nga financial assistance sa mga senior citizen. Mato niini nga kun ang senior citizen adunay pagmahal sa syudad, makasabot ra sila niini kay dako-dako na sab sila og natunol ngadto kanila. Definitely, no. Ako personal opinion ako. We have already given so much to our senior citizen. You know, this program will always be subject of availability of funds. Now, para kanako dako na kay nahatag nato, but if the mayor says we will give, then we'll look for the funds to give it to them. Samtang si Cebu City Mayor Michael Rama wala pa makadesisyon kalabot niini kay duna pa sila himuong meeting. Gani ang empleyado sa City Hall magpaabot usab kun adunay Christmas bonus nga mahatag ang dakbayan. Matud pa ni Rama nga kun dunay kwarta duna sila'y matunol. I cannot just end this year if money is available to also provide incentive. Wapa magamunda ng December. Kanang ilang bonus dahil tanaw sa dagay, ba makadepende mo na. Di mo ko magpataka o gudok sulti ko. Kaya mo ginagawa, I want to be too sure. Kung hatag. Leslie Caminada Vistil, News 5. Gi-finalize sa Kapitolyo ang listahan sa mga biktima ni Yolanda nga tabangan sa pagpaayo sa ilang mga balay nga naguba sa Baguio. Balor og 100,000 ka pesos nga materyales ang ihatag sa Kapitolyo. Gawas sa pagpaayo sa mga balay, giandam na usab ang mga pinaskuhan alang sa mga senior citizens, persons with disabilities ug mga bata. King Perez, Sugin Limi. Gipamutos na mga gift pack sa Kapitolyo alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda sa mga apektadong lungsod ug dakbayan. Lakip na niini ang mga senior citizens, mga bata ug mga person with disabilities kon PWDs. Ang gipamalit nga Christmas gift packs gikan sa budget sa Kapitolyo alang sa Christmas party sa mga empleyado sa Kapitolyo. Matud pa ni Provincial Social Welfare and Development Office Head Evelyn Senahon, sugdan ugma ang pagpangapod-apod niini ngadto sa Camotes Island. Himuon ang laing hugna sa pagpanghatag sa amihan ng Sugbo sunod semana. Bali ang abag sa probinsya ani niya is something like
almost 1 million kay wala naman tay kuan kanang ang mga programa unta diri mismo sa Kapitolyo para sa ilahang mga empleyado, dili naman lang ta mag Christmas party. Samtang padayon ng pag-augment sa Kapitolyo og food packs alang sa Food for Work program sa mga lugar nga nagrabehan sa bagyo. Maghugpong sab ang mga sakop sa shelter cluster kung pundok nga gitahasan sa pagpanghatag sa mga materyales alang sa mga nagubang balay sa amihan ng bahin sa Sugbo. Karong hapon i-finalize ang budget ug listahan kung kinsa ang hatagan sa Kapitolyo. Usa sa mga plano sa maong cluster ang pagtukod og lig-on nga panimay nga mo kantidad og 100,000 pesos subay sa pagtuon sa provincial engineer. As much as possible ato na pud nga tagaan na pud natong kalig-on ang mga materyales kay ato biyang gitan-aw nga kung kanang kahoy lang or nipa lang dali ra gyud siya makuan sa bagyo. King Perez, News 5. Tataw na nga sa South Road Properties, ipahimutang ang bag-ong City Hospital sa Dakbayan sa Sugbo. Human nagtagbo kagahapon sa hapon ang mga kadagkuan sa Cebu City Medical Center aron tukion kini. Leslie Caminade Vistil, Sugid Limi. Kagahapon sa hapon ang kadaguan sa Cebu City Medical Center mipahigayon og closed door meeting aron hisgutan ang mga posibleng kalambuan unya sa bagong City Hospital nga itukod na gyud sa Southern Properties. Si Mayor Michael Rama wala hinuon mibutyag og kun unsa ang nasabutan sa mga meeting. Gusto mag-ayam, pagaling magsina. Nato ipakita sila, pero I don't want it preempted ba. So I told them the presentation should be in a proper time. Gikabalakan nga makamugna og trapiko ug grabing pagbaha kun madayon ang maong plano. Mato ni SRP Consultant Engineer Roberto Varquez nga way angayang kabalakan bisan og tapad sa sapa ang bagong CCMC. Dugang ni Varquez nga duna sila'y plano niini. Gawas nga palapdan ang dalan, ila usab nga himuong elevated ang dapit ug matud pa layo ang posibilidad nga musaka ang tubig sa sapa kay padung man kini sa dagat. One is ang akong nadunggan gahapon sa discussion is it will be elevated at least by 1 meter. Kang if you note ang kaning SRP is 1 meter higher than the highest tide. No, so even og musaka pa na siya 1 meter ni siya. Number 2, ilang patasan ang ila ang area sa CMC at least 1 meter, 1 to 2-3 meters depende sa plano sa architects, no. Kunya sapa sad kuan man na siya, relative man na siya to the tide, no, sa atong area. So that means di na siya mo over sa 1 meter less than the level karon, so plus another meter. So more or less if you talk about safety sa flooding, safe ra kay ning area for flooding. In fact, Leslie Caminade Vistil, News 5. Karong gabi na mga kapatid ang unang hugna sa Weekend Rebuild Concert for a Cause nga pasiagduhan sa Aysila Suites Talamban og sa Park and Go Bake Shop. Usa kini kapaagi nga makatabang kita pagpatukod og balik sa mga balay sa mga biktima sa bagyo sa amihanang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Atol sa konsyerto karong gabi, mupasundayag ang OPM hitmen nga silang Chad Borja, Richard Reynoso, Renz Verano ug Rani Raymondo. Ugma sa gabi, mupasundayag sab silang Bo Sirodo, Ana Filio ug Bayang Barrios. Watch 2 shows for the price of 1. For ticket inquiries and reservations, tawag lang sa mga numerong 253-3084 ug 239-1665. Gilauman nga maggamit na sa mga bakwit ang tent city sa SRP sunod semana. Ang multipurpose hall o playground na lang ang kuwang sa maong lugar. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Ingon-ini pa ang itsura sa Family Rebuilding Center Content City nga gibana-banang mahuman na sunod semana. Gani tungod sa nahitabong pag-uwan-uwan kagahapon, hilabihan na kalapog sa dapit. Gawas sa kainit sa tent nga maoy unang nabantayan, posible usab nga mabasa sud sa tent kung ugaling kusog ang uwan. Apan gipasalig ni SRP Consultant Engineer Roberto Varquez nga waterproof ang tent nga ginama sa espesyal nga materyales. well mo pa ang duha na ka material ang nila, actually tulo na ka material gigamit nila. Ang one ang sa iyang flooring, kana siya waterproof yun na siya, no. So meaning dili na siya masudlan gikan sa gawas ug tubig,
Unya, kung mayabos, nasa liquid mayabos sa sudi sa nagkagawas. So, kuha na siya nga material, special material na siya really for flooring. No? Then, ang iyang body itself, I forgot the technical term for it, but kanang water and heat resistance na siya. Now, mabasa manggaling siya, meaning tuhop jutay, although di siya kalusot, but dali sad kay siya muuga. Dugang pa ni Varquez nga di mo baha sa lugar sa higayon nga adunay kusog nga uwan kay aduna sila gihimong agianan sa tubig. Ilang butangan og graba ang agianan padung sa tagsa-tagsa ka mga tents aron dili kini kaayo magkalapok. Ang multipurpose area og playground mao na lang ang kuwang sa tukuron. So, by Tuesday, Wednesday, mo inspect si Mayor to declare the area ready for occupancy. Monday on ta would have been ready for occupancy nya. Nalangan sa atong tapping material, ang atong tapping material nga ang Red Cross mo ini commit nga mo butang nalangan sad. Padayon usab nilang gibantayan ang baho nga gikan sa Inayawan landfill nga mga lisbukon muuwan ug mopabor ang hangin. Merkules sunod semana ablihan na ang tent city nga panguluhan sa Red Cross ug sa Cebu City Government. Leslie Caminade Vistil, News 5.